Good morning guys. Ani ako sa SS Tagbilaran guys kay nagbayad ko og kanang SS contribution. Sayo ko ani guys. Ika 41 ako ang number. Senior lagi. Tagaan akong ID. Ikatulo ko. Nigawas ko ani guys. Og akong nakita ang gawis tutulan guys. Nakaana na akong dapitas niaging mga tuig. Sa mga tuig. Naamang ko ko'y kumpare anang dapita o kumari. Kanan siyang dapita guys. Mao nay relocation sa mga Muslim. Kay luna na sila anak guys. Sa una diya na sila sa dagat karon kung ano sila ibabaw. Bagyaw o mga Bisaya naman na mo yun ang dapita guys. Sinangga jamo na sa ako ang gobyerno ng dapita. Puro mananagat ni guys. Tanan jud managat. Bisaya o mga Bagyaw. Madaw na ko mauli guys. O gapasalamat kog dako kay murag ikaduha ko nga nibayad. Walang gitunulag ID guys sa senior citizen. So bless kay ko mauli na ko. Parang habugan yung building nga guys. Nya. Oto dayon ko sa terminal ngadto sa series. Habugan yung ang anig guys. Untuk mapando.
Guys, tanawa ko nung sa kadako ang galeriya, guys. Sa silong, oh. Hindot mo kay view, oh. Habog yun ang maong building. Basta sa una, guys, magdali-dali ko ganaw kung